Food and Drug Administration nibutyag nga dunay nakit-ang bakterya sa Wendy's durian candies nga mao'y hinungdan sa pagkalanag sa mga nakakauni ini sa rehiyon sa Caraga. Matod ni Maria Lourdes Santiago, ang Acting Deputy Director General sa FDA, nga ang mga candies kontaminado sa bakteryang Staphylococcus aureus. Matod sa foodsafety.gov nga ang Staphylococcus aureus o sa kaklase sa bakterya nga makita sa panit, buhok, ilong ug tutunlan sa tao o kahayupan. Makamugda kini og poisoning kung makontamina ang pagkaon. Ang mga bakterya makaproduce og toxin nga mao'y hinungdan sa pagkasakit sa usa ka tawo, hilabi na kung anaa sa room temperature. Sigon ni Santiago nga nakitang consistent ang simptomas nga nakita sa pasyente nga nakakaon sa Wendy's durian candies. Matod sa FDA nga ang mga produkto sa Wendy's wala sab daw marehistro sa gobyerno. Ang FDA may abiso sa katawhan batok sa mga gipangbaligyang pagkaon nga wala marehistro ug anaa sa dili lisensyadong mga establishmento.